murag tinuod. O, di ba, bunga lang ito sa iyang damgo ang tanan. Nagtuo sa baya ko itong damguhan, uy. Kay, nagkatukma sa imong basahon ug ang say nahitabo kang ni Gaspar. Mao lagi, murag tinuod. Pero di na to masiguro. Pasultihan na ba ka ni Inday hasa sinoy Gaspar? Kanang giingon nga malagmit niya sa Cebu ang maong sungkod. Mahimong tuhuan. Kay di ni man nahitabo ang mga tilimadon. Mauna. Og niingon sab si Susan nga malagmit ni ara sa tong duol. Mahimo sang mahitabo na. Og kung tinuod nga katong tuan ni Inday nga kristal na maoy nahug nga gikan sa langit, may posibilidad nga niara sa atong duol. Wa ka diya sa may lapirong na iba. Ambot lang ka ha. Mayo ka ang suwayan na itong pagpangita dito, noy? Si Gaspar, maoy angay maghago ato. Kay wa mo siya trabaho. Bitaw. Kada kong swerte niya kung makita niyang maong sungkod. Mahimo siyang gamhanang tao kung tinuod siya makakita ato. Sabi kwarta na. Buhatan ang tag-iya. Advance. Itong maong building. Aw di ay, kanindot ko na ng balita ah. Nya, may kwarta na unya ta. Nag-ingon to Tiyo, ipaingon to mga tindahan inyong ipangutangan. Kay dubliho niya pagbayad ang inyong mga utang. Dublihon niya Tiryo. Dublihon kay daghan mo kwarta unya. Hala. Ang amo na rabang utang sa ilang ni Tinong sa iyang grocery kapin na biya sa 10,000. Oh, mao ba? Oo, oy. Nagsige nam ganit og yaw-yaw si Tinong. Pero di lang siya makabalibad. Kaya ako man siyang giungnan nga kung dili siya magpautang, di na mo siya barayan. Mao din na naabot og 10,000 yung utang tiya. Mao gyud. Ay la pagbanha tiya nga makadawat ka og dako nga salapi. Ay lang dubliha ka ng utangan yung dagko. Pero kanang utangan ninyo nga tag 100 mo ray dubliha. Mas may pa. Ay la pagsabat tiya nga dublihon nyo pagbayad ang katong mga utangan ninyo. Mao niya kung buhaton oy. Wala sa braba mi bugas. Ka problema ni mo anak tiya. Pangutag daghan na bitaw mo kwarta ron. Pisa ba usa ka sakong bugas? Bisan lapo pa ka sako, makabayad gyapon no kay daghan na mo kwarta. Malagmit, di na sabi mangutang Tiryo. Ano man? Kay dinhiman gikan si pastor, nagpahibaw nga si Engineer Frank muhatag na lang kuno sa iyang pustada. Mao ba? Oo. Pero sabot-sabuton lang kuno. Dili lang kuno siya muhatag sa tibuok. Gamay lang kuno ihatag ni Frank. Pila man kuno ihatag? Akong giingnan si pastor. Nga bisag 5,000, okay ra basta naa day ang kwarta. Unya tiya. Unya, mingon si pastor nga iya lang kuno hangyoon si Frank nga 10,000 ay ihatag. Musugot ba ka to si tiyo ni mo no? Sugotoy. 10,000 na gunagod. Asa ng kwarta ha? Katupa. Hilabi ko ah. Mubalik ko rin si pastor, magdana sa kwarta. 10,000? May tatagaan ko na tiya. Wag ko'y kwarta diri bisag sa gatos diri tiya. Bisag batching ko na lang tiya. Wag yun diri tiya. Unya na lang inigabot ni tiyo nimo ato to pangayuan. Ikaw sabay, ari mo lang kagoy kwarta. May lang na kita nagrilyo tiyo ba? Tabangi ko. Unya na lang lagi inigabot ni tiyo nimo. Malagmit, mahatag turon. Kay doon naman po importante nga isulti si pastor niya. Kung sa iyang balita tiya. Ah, si tiyo niya lang na nimo musulti. Inigabot niya. Nagkauyon gid sila si Inday ug si Susan. Nga niara sa tong duol ang maong sungkod. Pagka imposible suma sa history
ug sa imong basahon Fermin, katong sungkod ni Moises nga ang dala ni Moises dito sa bungtod sa Sinai, di ba? Oh, tinuod na. Mao ni giingon sa akong basahon. Unya, maabot na diri sa ato Pilipinas. Unya, sa Cebu pa gyud. Di man imposible. Kay suma sa asoy sa akong basahon, ang maong sungkod gihuptan kang bisan kinsa ug nalibot sa tibuok kalibutan. Bitaw. Daghan ang nakahupot atong maong sungkod. Usa si Napoleon Bonaparte, si Hitler, ug kinsa pa kadto nga niadto pang mga siglo nga wap ang mataw si Hesukristo. Tiaw mo na? Por iso, posible sad ang maong sungkod ni ara sa Pilipinas. Kung niara sa ato ang duol, kinsa sa kantawhan na ang tugahan? Wala na to ibaw eh. Mao lagi. Nindot unta kayo kung usa na to ang makahupot nini. Mao na. Base, no? Base na ra diya sa kabukiran o sa kalasangan? Basin pa di eh. Di ba? Ikaw ni Gaspar, kay wa man kay trabaho. Ikaw na lang musuway. Suri-suri lang ko diha. Pahimosli ang bakante mong lugar, Gaspar. May na lang ba? Ayawat di makikita yung makakita. Sao na lang. Mahimok ng gamot. Milakaw! Ay, manday paingon. Kuha man to paingon to dito. Tana! Kwarta na! Disugot siya, Gismil. Misugot! Pero duro na kong explicar. Nana di ay? Bi, atong ipon. Unya, kamunuha ba? Okay mo, Jismil? Pero tempa, asa mo to dinner pack? Para makasaksi ko siya nga, di na ng Jismil! Hay mo to? Sugot na lagi to si Agaw Puloy. Di ba, Toryo? Oh, bibi. Bi, ako'y tagay pastor. Kaya ako'y hatag ni Tiyo. Pagilom di. Kasi tingnan ba na pare ka? Ako'y mukuha. Ngano ikaw man, pagmangkon raman ka? Di, ako may Tara, hatag tara, ni tara, Tiyo. okay. Ako lagi, ako. Jismil na! Kita ka? Okay na, Pastor. Tempa, ang ako dahil pare ka. Pastor, nga naman ngayon mga pastor. Ay pag hilabot kay wa kay lamutan ang among sabot. Makapait og bugas og sudan. Salamat ha. Way sa pa yan. Sultiin niya si Agaw, Pastor, ha? Sa imong giingong balita nga maayo kaayo. Oo. Nakoy tuyo nimo. Importante kaayo. Unsa man na, ma'am? Sugod og mga adlaw. Makigpanuri mi ni Inday ngadto sa ibabaw sa langob sa Liguan. Ngadto sa ilo sa Lapirong, ma'am? Oo. Moagi ta sa Lapirong. Unya, moadto ta sa langob sa Liguan. Dili ba tapos kruyo ni Sir dito, ma'am? Kuyaw ka ito, ma'am? Dili kay Kitara Arnold. Paubanon pod nato sila si Gaspar ug si Fermin. Magdahatag armas. Armas? Basta pangandam lang. Ug si Papa ingna palihog na mo na gusto ni Inday. Oo, ma'am. Nya, mukuyog ito na to sila Gaspar, ma'am? Malagmit nga mukuyog. Kay si Margie, ni pasalig man to namo. Nahala, sige. Ako lang kay baon si Sir. Karon
Dili na ko niya suguon, masapon ba. Ako isulti mo tanti kayo. Unsa man? Kuan mo god, Jennifer. Sabado mo god ugma ba? Kanang dig sa badu? Nalimot ka? Nga adlaw mo namon Rika ugma pohon sa mong panagsulti. Bitaw day. Ato sa niya ha. Unsa ka dira? Kalit na mga kalami. Paring Jeffrey di sa pagkansira. Mula buksan po na ay. Ikaw rin ka mautor. Makalang paring Jeep. So ko niya nas inday Jenniferski. Abay dewi day kini makalugar ka to si Rika ugma. Ambot lang niya. Murag busy man tinga sila ugma kay manglakaw silang Inday Clarita ug Ma'am Susan. Malas ka, paring pastor. Ikaw na, dili ka busy ugma. Bisi-bisi dia. Tepa kining. Asam sila ugma. Adto kuno sila sa babaw sa langob sa Ligwan. Ha? Sino lang tulo? Daghan man sila. Hasta man gani si Noy Permin. Na, dili ka klugar ani paring tor. Paita ni oy. Musayo ni sila. Oo, sayo kayo. Saan ako ani ron? Ako na laing medyo sana paring tor. Sa Domingo mo pag-istorya si Rika. Ha? Sa hapon. Ya, makalugar ka namin. Musayo lang ko ugma. Total, wa man kay trabaho na dito. Igo naman may mo report. Kinahanglan mga tugid ta oy. Kay gidapit ra bata nila ni Inday ug ni Susan. O mga tulag kita. Kalayo, rabadto, at sakyanan. Pilar man ana. Aw, sige good. Kapin sa 5 kilometro, gikan dinhiya ka ng Ligwan. Sobra patingali kung arita agi sa lapirong. Anha kita agi. Kamo may gusto ni Inday ug ni Susan. Kinahanglan magdagit tag armas. Kay giingon na ba? Delikado ko na ng dapita. Di dahil sila mahadlok Margie. Nga tawaan na ba ng ubo sa langob? Mao bitaw nga padadon gyud tag bisag unsa, bisag armas, kutsilyo baron, bisag unsa. Ang tuyo ra ba ni Inday nga mamasin ta nga kitay makakita sa sungkod nga giingon sa basahon. Tilag. Matinuod, no? Kadako ka na itong swerte. Kay ang giingon nga niya din dapita ang maong sungkod. Kadakog istoryahon na ang sungkod nga gikan sa bukid sa Sinay. Dinhi nasab igkita. Di man na ikatinga kung matinuod. Kay sa basahon, nagsugid man, ang maong sungkod, nahuptan sa mga tao nga nagpuyo sa bisan asang dapit sa kalibutan. Mausad lagi hinoon. Pero kita, makaingon nga imposible. Kay nganong anhimang gyud diri mapunta. Kadaghan pang dapit sa kalibutan nga angay mapuntahan sa sungkod Pagbuotis Ginoo, Mao na. Way imposible sa Ginoo. Ikaw ni. Hay masa to ni. Ambot, gawas man to. Nakaw siguro. Lakaw nga namang sa kinanas gawas. Ambot, oy. Diri naman to siya ganina din di gawas dayon. Asa may agawon na ni. Oh, Pastor! Di na ka? Oh, Kung si balita, okay na? okay to ni. Nalipat to si Jennifer. Pagkadot sa Jace. Ay! 15,000. Maayo.
Pero, Tony, doon ako may balita. Nanindot kayo. Ano sa man? Ugma ko na, Tony. Manuyo sila si Susan so hindi Clarita. Adto si Ibabaw. Adto si Liguan. Ha? Tinuon na, Pastor? O lagi. Tinuod sila, tinuod. Kinsa may ilang kauban? Mauniwan ako mahibaw eh. Basta sa hapon sila mga to. Kung mauna, mga ta. Unya makagwanta ka nga to, Tony. Nga, ug anitas takong, kuha mo kayo, kaning tugason kayo. Ug ata agis lapirong, dili tugason pro, layo mo kayo. Bahala na. Bahala bitaw. Bisag unsa pa nakatungason. Ako nakatkaton. Kay maora ning higayon. Nga akong ikapadayag ang nakaguros nga pagbati ning akong dughan. Ha? Kana! Mangandam ta, Pastor. Kinahanglang lamian ang atong baon. Lamihan na itong baon. Okay. Okay. Bye, Gaki. Balik ka man lagi tayo, Pastor. Balik ko kay may tuyo ko engineer pahak. Ay man nilakaw. Di man tingali. Dan pa ha? Toryo, Toryo! Mari ka ra? Ano, tiya? Hay, mas tiyo ni mo. Si Tiyo. Diri mo to ganina, tiya. Nagdato siya sa sanggot. Basig nang muan to sa saging. Amo ba? Sa muha. Amo ba? Diri, Pastor, lingkod sa ta diri. Samtang nagpaabutan ni sa akong agaw. Sige. Diri, lingkod. Porikit, gisugo kong ator ni Igamba. Nga ugma, magkuyog sila si Ma'am Susan o hindi Clarita, pagkatos bukid sa Liguan. Unya? Kay kini si Engineer Pak o si attorney, amigo na sila. Mo nagpakumbuyan nila sila. Nga mga tulas bukid, ano magtagsa sila si Ma'am Susan, ingon man, si attorney atong hindi Clarita. O di ay? May na. Makasuot sila pagbalik. Aron makalimtan na tong building nga nahugnod is Palawan. Ha! Husto ni Motoryo! Mulang pula sila ni tinguhan ni kayo na! Basta kanindot, Pastor, no? Oh, dinot kayo! Kumulampo sila. Niya ang sa papa mo, kasal nila. O nilpiti ninuta! Manikamot yun na sila, Toryo! Kay mga dato ko na ugwapa ko na lang mga pares, di ba? Gitik! Ah, di ba, Marikit? Kinsa ingon sa imo nga suloy sila lang obliguan, ha? Si Inday, sir. Pero mananghid ko sa mo ugma. Di ko sugot. Siguro doon na sila puyog lalaki, ha? Wa ko no, sir. Oy, kamera ko no si Drika, ako ug si Margie. Pilo, manumaato sila suloy liguan. Daghan suti sa ako, mapiliglo kaayo suloy dito dapit sa liguan, ha? Ako gusto suloy sila doon lang na pilong. Makigsulti man ko no si Inday, sir. Importante man ko no kayong lakaw ugma. Magdaham ko no may armas gani. Kamu da almas? Kamu sungguh ba, ha? Tingalig nangandam ra sir, oy. Para panalipod, sir ba? Sige. Ikaw sa kataas, ha? Ako suti kanila, ha? Sige. Kuyaw ka na lang obligwan. Doon na suti sa ako. Daghan na patay dito. Papa, di man sad mi musud ngadto sa langob. Adto ra mi sa ibabaw. Ug usa pa, kuyog na mo sila si Margie, si Fermin ug si Gaspar. Ngano sila kuyok man, ha? Mas may nandun na mi kuyog nga lalaki. Kay kuyog man kahangad to.
Pa, magigsoon naman ng Margie. Ug usa pa, naa sila si Dreka ug si Arnold. Unya pa, dili man sad mi magdugay ngadto. Pilo, ako pangutana sa inyo. Ngano man kamo atulayo? Kamo suloy lang na pilong, ha? Anong duol ba? Pa, importante kaayo ang among tuyo dito sa kakahuyan sa Liguan. Mamasin mi nga kami may makakita sa sungkod. Sa sungkod ni Moises ba? Unsa ka na sungkod ni Moises, ha? Kana bang si Moises nga naa sa Biblia? Pa, nakakita naman ka ng Moises. Katubang itanaw na to ni Inday sa salida sa Ten Commandments. O lagi. Kita ko ana Moises. Katong sungkod niya pa, malagmit, ani ana sabturon sa ato. Mao ka na inyo pangitaon? Oh, oo pa. Mao na siya. Yamat noon. Kato sungkod Moises abot sa ato? Malagmit lagi pa. Mao nga among suwayan sa pagpangita. Ngano man di ay? Si Moises, ana ba di ay lapilong? Pa, wa mo anhi. Pero, ang iyang sungkod, gumikan sa gahom sa Ginoo ug sa iyang kabubuton, malagmit naa dinhi sa ato. Ah, mao ba? Mao nga among suwayan pagpangita didto pa. O sige. Ako sukot na lang, ha? Pilo, ayaw ka mo dugay, ha? Kinalang ka mo balik dayon, ha? Oh, oo pa. Magdali rami. Pa, manggi ka na ni sayo para makabalik mi dayon. O sige, kinalang ka mo tibuwak, ha? Kamu kuyok dayon, ha? Para dili ako suko sa inyo. Ayaw pagbuwag na ko, ha? Ano man di ay? Karang napita at matuon. Kuyaw kayo na. Yung bitos Inday. Nga, malong daw siya. Gunit ginako, pirmi, ha? Kanugot mo, gunit ko ni mo. Abaton niya ta dito. Usahay ko no. Doon narabay mo gawas nga. Aliwas gikan diya sa lawom sa langob. Di ko malug aliwas, oy. Ito sa amo, sa Mindanao. Nakagwa nga langob, may aliwas. Dinhi doon naman. Nga naman day doon na. Dagan day ko. Ari lang ako. Kapanalipdan di ka. Di ko gusto nga doon may tabong nimo. Sabad ya, oy. Si Ma'am de og si Inday. Jadi mo panalikdan. Ako na day. Ikaw ang siguro. Nabasig masuko inas nanay. Kung dili di ka asawa. Sabad ra, oy. Tuyang dira ka, Arnold. Ano ka sa Arnold? O sa itabo din, ha? Ah, sir. Ngano mo, ha? Di ka? Siya sir ay. May batasan, kalitan ko naghawak. Kuha si Roy. Manghunaw mo ko sir. Yan kalit na sa glingi. Motong nasimutan ako yung aping. Hilom diha. Imong gituyo, kalitan ko bukhawak. Sorry lang kay Drika. Pamto na ako tuyo ah. Sorry lang kay ayo. Sorry. Ikaw alol, ha? Wa ka batasan? Wala lagi taon doon ako tuyo ah sir.
Hello! Ikaw di ka. Diin man hawak si Arnold sa imo. Agtang? Ha? Kung agtang lang, wa ka na kaso. Wala man sa agtang, sir. Diin man, ha? Sung aping, sir, ay, diri ay. Kalon pa? Karon pa jud, sir. O, sige, sige. Ikaw, lamos, ha? Ala, wala kagaw, ha? Sige, lamos pa. Basi doon na labi si Arnold, ha? Arnold, ikaw ayaw usab, ha? Kung ikaw usab, di ka sugot sa imo, ha? Oo. Ato mi sa kuan bukid, magcamping mi sa turni. Oh, mag-camping? Asa pong bukira? Ah, dito ko sa bukid. Lasang ni. Puyo na ba ng lasang? Lasang? Unya, di ka mahadlok nga. Kuya man day ka dito. Abahala na lang. Basta mangita ko sa akong kapalaran dito. Kamong duwa si Sir Pastor? Oo, kaming duha. Kini, gusto kang uban, Dairos, ha? Unsa man sad ko dito? Aw. Suro ilang good. May musugod si Sir. Kinsa na may maglihok diri sa kusina nga, wa may laing nabilin, wa man si Michelle. Bitaw di ay, Dairos, ha? Ay lang di ay, oy. Kay basig doon ay dinaganay dito ba? Kanya, hinar bagay kang dagan. Basig, di niya ko kadaog ni mo. Asahon to ka. So, klaro man sir, nga di ka kadaog na ako. Sige, pagayo-ayo na lang mo dito ng pastor ha. Naot unta nga. Hoy, may tabo ninyo nga dautan. Sige, Rose. Okay. Bye-bye. So, Pastor, okay na? Oh, okay na. Na, mayon. Tawagin din si Kuan ito, Engineer Pahak. Ingna nga, arita manggikan dere. Unya, ingna sad, nga, sa wapay las 9, kinahanglan diyan na siya dere. Uy, kasayo ko na turni. Maayo nang sayo, Pastor. Kay para, di sila makaingon nga sila may atong gituyuan og adto dito. Oh, mo ba? Oh, sige. Matuman mo pa po. Oh, sige. Tawag din ha. Oh,